Kita mo ng sapa. Napuno nagbuhaya. Ah! Tama! Tama! Likado, crocodile. Na, pre, lingaw kaning padula ni Gob para kay Kap ba? Mau ganin no, mga high profile bagito na no. Nawar, good naong, pre. Uy, pre. Unsa na dia, pre? Padula ni Gob para kay Kap. Waka kabalo, pre nga. Dako kay nagpremyo. Wa man yung kabalitaan na lagi mo. Apil, unta ko. Mayang adlaw, contestant. By the way, akong brother nga si Kenneth. Hello? Governor Kenneth. By the way, contestant, na ako diri sa inyong barangay. Kay kabalo man mo nga hapit ng eleksyon. Mudaganay ko. Magpahumot ko. Ug akong gusto, daghang makailan ako. Unya karon, na ako'y padula sa inyo ha. Di ni basta-basta. Kay kung kisay mo daw kani, pwede makadawat og 1 milyon. O kana, tili luki, chik. Money, good shit. Abi ko glinibo, milyon man din premyo. Kadako ba? So kung wala pa makabalo sa mechanics sa game, i-explain ako. Kita mo ng sapa. Napuno nagbuhaya. Excuse me, sir. So much dangerous. Likado, crocodile. Oh, niingon akong utol nga dungagan is kamilyon. 2 milyon tanan. Hadlok dili. Na, ginungaga na po. 2 milyon. Okay kay na, okay kay na. Good officer. O kana, tili luki, chik. Sugda na to ang padula. Sige, akong gusto mauna, Chinese. Ah, Kim. Yati, bigyan ka ng sapaan na. Dagan ba kay buhaya diha? Ah, patay-patay, magsugol na ba eh. Ah, tama! Tama! Oh my gosh. Diyos ko. Isa sunod. Okay, USA. Okay, sir. Tara na! Wait daw, wait daw! Sagdiiran ninyo, ano bitong ni Apil? Okay, next. Indiano. Okay, sir, okay. Hala, murag ang Indiano na. Sas ay mong kabalaka, di man na malumos. Kay, kabananagat, ang nagnaong oh. Na, tuwara. Wa mo kayo nagsilbi, ingon mangingisda. Ah, basig bago na po na siya namukot ba? Ah, isa na lang ako testan ang nabilin. Si pangalan mo dong? Jojo, lagi boss. Kana, Jo! Ikaw yung pag-asa ng Pilipinas, Jo! Kana, Jo! Jo! Tanawa, Jo. Dagay kay nag-cheers sa imo ha. Hunaw na Jo ha, 2 milyon eh. Yati mo na magnakulbahan si Jo. Jo! Kaya ni mo na, Jo! Nauna, Jo! Ikaw ang pag-asa sa inyong pamilya. Miskan pag 5 kamilyon itong ihatag ana. Wala yung makasurvive ng mga buhaya diya. Ay, chud ka, brother. Jo! Bunar, Jo! Hala, pre! Nakagawas ang buang! Psst! Hoy! Hawa diya! Kisa man sa pre? Ay mo na itigsuyop og katsubong sa una. Awa na buang na. Bro, hangyo na ko sa mga bro ba unta mo daog ko ni lugar. Ay, ako lagi bahala ni mo lagi. Pantay ka ha. Lo, Yati ni ambak na. Hala! Yati nilangoy naman rin si Dodo nas tunga-tunga na. Paspasa mo lang uy. yati swimmer dyan sa una ba? Na, tanawang mga buhaya, wakapas. Yes! 2 million! 2 million! Gini ako ba? Oh, go ba? Taga itong 2 million si Jojo ha? Before na mo ihatag ang 2 milyon, amos ang i-check si Jojo. Tara brother. Tata, sabay ta kakapta kay mangayot ang barato ka Jojo. Tara. Jo, congrats Jo, nakadaw kang 2 million Jo. Dili pre. Ha? Ano sa'y dili? Di man utak ko maapil. Unya? Kisay nagtulak na ko.